Balay nilang kuan, Admiral. Silingan na silang Tiburcio. Asa balay ni Ido. Tawag niya bitin ba kay what to? Basik baso to. Ay, bitin. Ano mo na gamero? Day. Sa balay nilang kuan, Admiral. Silingan na sila ni Tiburcio. Wala mo kailangan. Kato ganing ni order og katong dagon nga naas papel niya ni anak si Admiral nga kung imo nang paliton naana kay dagon. Mo na yung resipe sa dagon. Matawa. Kato ganing nadakpan si Admiral gani dayon nya katong iyang kauban nga si Tiburcio ni ingon ba nga kuko nagatakas ang mga bihag. Wala gyud ka ila. Asa na ila hadapot? Walay ko andre Admiral. Ha? Wala. Dito dai. Ga-vlog ra ko. Yapon. Kabalo ka sa balay nilang Admiral. Admiral, silingan na silang Tiburcio. Silingang Tiburcio. Kato ganing nadakpan gani si Admiral. Ihawon ang siya ba niya ni anak si Tiburcio nga koko nangamang ang mga bihag. Kaila ka natin. Ikaw dong. Murag kaila ni siya eh. Tagal ko yung pamilya. Ha? Itong kuhan, may hamot ang pa. Taga-kuan na siya, taga-kantupangi. Ay, kabalo gina sila Nakaila ni sila Wala ka, ila de? Admiral. Ikuan ba? Ito ha? Anay. Naman day nakaila de ay, wanga oy. Wala mi tatay, ga-vlog ra ko tay. Nakaila man day niya. Nakaila man day ni siyang Admiral day, wanga oy. Saktan mo ko da. Kamu tong dito dong no. Tama sa sticker ya. Si Tuha ani nila oy. Dahil gusto nito karon pamilya kasi ka diha. Tawadi inay mo. Alcohol. Oo. Yung agad, dari mo agis kan? Sa lugar. Mag-as? Gablog ro bito. Tagal-alcohol day mo day. Tuyuan niyo ka? Ikaw ba pila? Nagkating ano? Dili, update rami. Abe na ko, nagkating mo ba? Why, katingay no? Shout out. Shout out. Shout out niya, basta na may shout out. Nga naabot pa rin naabot sa Malabuyok Highland, Subsugan Highland. Sugon, Highland. Taga Alcoy. Dong. Kabalo ka sa balay nilang Admiral? Admiral ra na siya, silingan na sila ni Tiburcio. Wala ka ila na nagani siya ikuan kanang papel ba nga naidagon ba niya iya unda ng orderon niya ni anak man si Admiral nga kung imo nang paliton ana adyo kay dagon nadakpan gani na sa Admiral niya ni anak tong kontra ba nga kukro nangamang ang mga bihag Alida mo. nag-vlog ra ko tiga tara mga kon. Asa balay ni Ido. Amigo na siya ni Gujumpio niya. Silingan na sila ni Admiral og ni Tiburcio. Kato gani nang nangamang gani na sila, nangita sila guan kakka ba niya.
naka nakagunit ginigbitte na si Ido niya ni ana si Ido nga uy wati Ay, kuan mo yung tao na. Kuan man na, sa TV man na. ha Sa TV man na, oy. Sa liga man na. sa TV ah sa TV dai bitaw dai nag-vlog ra bitaw ko dai Oh, yun. Ang galang mo man din. oh ga-vlog ra bitaw ko dai nakakita dai ka ng salidahan ay Ang kita kayo. lingaw na ni dala na ba Atong mo Highland. ato laag mo dito Dagan mo. saan ka dito ba nabiyaan sige dai nakaila dai ka lingaw Ay, di ba kung Pilipino? salamat aras ako thank you hapon. Asa balay nilang Ido? Ido. Balay nilang Ido, igagaw ni Gujumpyo. Silingan na sila ni Admiral ug ni Tiburcio. Kato gani nang nangamang silang duhaw niya, nakakita siya bitin nga nakita niya ba niya yang diingnan niya ang tawag niya sa bitin ba kay wate nga ano siya uy wate Kamang lagi na hinay mga brad. Wati! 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 hello dai wate mga kana lang ko dre sa unahan de so asa balay nilang Ido? Ido. Balay ni Ido, silingan na sila ni Tiburcio. Ido. Asa balay na Ido? Ibok! Ido, igagaw ni Gujumpyo. Silingan nilang Admiral ug ni Tiburcio. Wala na, dere. Ibo ka? Ibo? Ido. Ha? Ido. Aida? Asan na lang? Nangamang gani na sila niya, nakakita silang bitin ba niya, ang nakupta nilang bitin kay ang tawag niya, natagak sila niya. Oh. Kay nakakuptat mo siya bitin niya, nyanda siya nga, uy wate. Wati! Wati! Basik baso to. Ay, bitin. Basig bas. Baso de ay dili de bitin. Taro sticker oh. Ay, sticker. Baso na ito, baso. Nana de sticker ya. Juga na. Todo ni. Ibo. Sikat ta. Shout out. Oh, napa? Apa nih? Isa na mo to. Yay! So, dala mo asa balay na Ido. Pero mabikani. Ido na. Silingan na sila ni Admiral ug ni Tiburcio. Igagaw ni Gujumpyo. Nangamang gani na sila niya. Natagak tong usa kay nakakupot sa bitin niya. Niana siya nga, uy wati. Wati! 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 Oh niya, nidagan niyan tong kontra ba niya ni adto dito si Admiral kay
gipusasan man niya, gilitson daw niya, ni ano din tong nakakita nga, kukuro nangamang ang mga bihag. Wala. Kita nag-vlog ra bitaw ko. Taga diyan na mo. Wala bayok ha. Uyawon. Nag-vlog ra bitaw ko. Yo. Dangan sa balay nga Ido. Ha? Ido. Ido man. Ikagaw ni Gujumpio. Di mo taga diri ha. Silinga ni Admiral ug ni Tiburcio. Dili mo taga diri. Taga diyan di mo. Namlang niya gap tidung layo ah. Nam lang? Sa mga igaw yung kamera ya? La. Nam lang? Oh my god. Malabuyok sa mga gapon nam lang ba? Ang gani ya. Dili mo taga country ya, taga Susugoy, taga Armenia mo lahi ba? Wala mo kailang Ido dahil. Kailangan. Matagak din na siya, yung kakupot siya kuan ba, bitin. Nga siya nga, uy, wati. Wati! Wati! Ah! Wati! Ano naman na yung kamera? Kamera! Kamera! Kamera dyan na! Ano kamera? Ayaw yan sa alam na yun. Di mo na kamera, good. Wala mo kailan, no? Wala mo taga vlog, rabi ko. Ay, nakita to, oy. Nakita to, oy. Nakita mo. Uy, sana ako nag-vlog! Oh my God! Hi guys! Ayaw yan. Dili lang. I-post na ba na to na, okay na na. Lakas, asa nga niya? Ano mo? Ang kubapa! Oh my God! Ano eh? Picture niya, picture niya. Uy! Natagak mo. Lu! Oh my God! Ano ka ba? Hi guys! Wala ang picture niya? Hala! Dito ako na dito kita ako bababa. Oh, kita kayo. Sa alam na Sticker ya? Ha? Sticker. Oh, nice sticker. Ba ano? Wala mo kayo masuko. Wala yun. Wala yun masok ko. Wala. 1,000? One thousand? One thousand? Kinsa ka? ba tatubak yun na? 1,000? Congratulations! Ah, kaduhan na nahulog lang eh. Kaya nga eh. Atong diting nga na wati. Naku, ano siya sa wati noon. Aya ba na ingar. Okay Oo na nga, kakita ko nga pa public. Yeah. YouTube ay ulam. Ibo ito patakor ba ko ba kita na. Oh my God. Yes, thank you ha. Kaya lang Thank you.